Hello mga yung hapon mga ka-technician, mga boss. Right. So nata diri karon sa atong shop natay A55M2 it's dash HF Soft X murag China ni gikan o asam ni gikan. Okay, so tay sa manufacturer ni wala tay makita ni nga unsa ni nga kwan. Taipei gikan, design by Taipei. Nara. So ang problema niya is walay power. So as you can see, sa naobserbaran nato gani ha, wagid siya power gid, although wagid siya power. So even ato nang gi-short, nya rated ang atong gipadagdan ani. So atong nakita gani ha, naayong ni spark nang nasunog. So sa ato pa, so natin nakita nga sunog dire. So unsa man ni? Okay, tara. Spotted. Enemy spotted. Unsa ni? So MOSFET ni siya. Nganong nasunog ni siya? So maybe nanay component ani nga nay nagka-problema. So mo to nga nasunog gid siya. Wala nakagwanta ang kanisiya. So atong i-trace karon i-locate kung asa napita ani niya, unsay cause ani niya nganong nasunog siya. Okay, so mora na kung makuha na to na o guwa na shortage kana possible okay na siya. Okay, so butang ta og camera. Right, so ato lang i-set og diode mode. Kung gunahan mo madungog ang atong kwan, mostly ang ato ang MOSFET is diode gini siya, no? Combination of diode, dual diode nga mo ni siya ang drain, ang source. Pangitaan na to kung asa ang source ani, source ug ang iyang gate. Okay. So ang black is atong ikuan sa ground. Then, ang test probe na to. Klaro na ba? Klaro na siguro ni. Okay. So, nakaset na ta o diode mode. So, atong i-test sa dire ta mag-start sa babaw. Yan, naaman dire dapit ang iyang kwan. So, kung atong i-test, this is actually 0.104 volts, no? So 0 point, so ubos na kayo. So dire 0.003. So kung resistance pa ni siya, mini na siya, mini. Okay, so 0. Right? So saan man pag-test ni siya, mo ni ang drain side, mo ni ang drain. So 0 siya. And then sa PCAS, low lang gyapon, 0.002, mini gyapon siya. Okay, and then sa PCAS pod 0.1, so nice shortage sa ning duwa. So kung kaning sunod nila, so normal ni siya kay touch to ground man ang kaning drain. So aritas sa gate is 1.146 volts. So this is good. So muna ato ang source 0.0000. So good. PCAS. So 1. Okay. 0001 PCAS. Okay. Good ra. So ang ganito rin napita mo na shortage. Kung atong i-buzzer mode, okay, normal na siya nga mo beep ang drain side. Okay. Okay, may beep.
say beep. So dapat ang usa ka tiil ani dire dili siya mo beep. Beep. So possible kaning duha may one get. So mo na ang cause siya mo i-cause anong nibuto ning pikas. Okay? Okay, wala. Good. Okay, wala. So, atong tantangon na ni siya. Naka-cause of short. Right? Okay, guys. Naibot na itong usa. Yung skillet. Problema ang kani kay murag ngikot-kot siya. So, gahi kayo. Murag giibot ngipon ani. Murag giibot o wisdom tooth ani. So, kinahanglan ka yung ani nga klase nga soldering iron para mas kuan siya. Dali mo init, paspas mo init, tapos isugid. Okay. Right. So, actually na, kuha na. Naibot na. Okay siya. So, ato i-check karon kung okay pa ba ang iyahang kuhan. Ang board kay murag grabe mang ipagpagkaigo nis ko, no? So itong buhaton doon, mag-cleaning ta. Clean up sa nato ni siya. Right, okay na. So, ato aron testingan. Kung ano na ba shortage sa ning dapita. Ano ba short? Okay, wala na. Wala na yung continuity. So far, okay na yung reading. Sa ohms, na tayo 926 ohms. Pareha dire sa pikas. So, siya. Yes, nana. Ang pikas. I don't know kung naa pa ba na eh. Putol yan. Okay, marag wala ra ni reading diri dapita. So ang reading niya ganing duha. So natay 926 ohms, 93.24. Okay, nana. So sa ato pa gikan diri sa iyang EPO, so diri sa iyang TL sa katong first na MOSFET nga labay diri tubok pikas. Oy, nice short. Nagya po yung short ang kani. Okay, ang kaning pikas nagya po yung short, oh. So kaning iyang mga kauban wala na yung short. Oh, wala yung short. Pikas TL. So sa iyaha naa. So atong i-trace ni ron kung asa ni dapita, pero EPO gido. EPO pa dong. Dong sa EPO. Okay. So diri
Okay. May short siya. May short. So atong buhaton na ni tirahan na to og voltage injection. Para matrace na to asa sa dapita. Hello, manananin na tog taod ang MOSFET. Ang duha ka buok, try na nato ni andar kung andar ba ni siya. Tuyok ba? Kanya gaway power. Na to. Okay, andar na. So, okay na. Ito ang system unit nga no power nga kita na to nga sunog ang iyahang kuan. Sunog ang MOSFET, duha ka buok gibuto gyud gani ha. Pag power on na to. So, salamat ng tagian eh.